Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, sa pagsugat kanamo sa bag-ong adlaw, ipadanag ang imong kahayag dinhi sa among mga kasing-kasing. Hatagi kami og kaalam diha sa among pagpili sa maayo, kaisog sa pagbarog gikan sa among pagkahisukamod sa sala, pagkamakugihon diha sa among mga buluhaton, ug ang kadasig sa pagpaambit alang sa kaayuhan sa among mga pamilya, katilingban ug sa among nasod. Ihatag kanamo ang grasya sa paghigugma sa kamatuoran, sa pagtahod sa uban ug sa pag-alagad uban ang kahinam. Ilikay kami sa garbo ug kahakog, ug tabangi kami nga magpuyo sa kalinaw ug kahiusa. Tabangi kami nga makahinumdom nga walay mahimo kon kami dili muhiusa kanimo. Labaw sa tanan, himoa kaming magmatinud-anon sa imong mga pagtulunan, ug ipalayo kami sa kasaypanan ug sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, usa ka Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.